Laing hugna sa ayuda ang giatod sa probinsyal ng gobyerno sa laing siyam ka mga barangay sa Baganga, Davao Oriental niadtong Sabado, Pebrero 10. Ang mga barangay wala pa mahatli og relief goods ug nangunay gihapon sa pagpangapud-apud og relief packs si Governor Nino Soteroy Jr. Apektado sa kalamidad sa milabayng mga semana tungod sa shear line ug trough sa low pressure area ang mga benepisyaryo. Sa Barangay Batawan, mukabat sa 366 ka mga pamilya ang nahatagan og relief packs. 1,211 ka mga pamilya sa Barangay Binundo, 1,058 ka mga pamilya sa Barangay Batiano, 1,579 ka mga pamilya sa Barangay Mahanob, 1,522 ka pamilya sa Barangay Sentral, 1,860 ka mga pamilya sa Barangay Lukod, 924 ka mga pamilya sa Barangay Salingkumot, 450 ka mga pamilya gikan sa Barangay Bubunaw ug 1,510 ka mga pamilya sa Barangay Bakulin. Nitong Biyernes, una nang nahaturan og relief packs ang mga residente ang unang siyam ka mga barangay sa Baganga. Gipasalig ni Governor Uy sa mga residente nga padayon ang tabang kanila sa provincial government. Gipahibalusab sa gobernador nga dunay ablihan nga karamay center sa Baganga kung asa naglaom siya nga mas mapaduol sa katawhan ang social services. Magpadayon sa mosunod nga mga adlaw sa ubang lungsod sa tibuok probinsya ang massive relief distribution. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.